kinabuhi ilawom sa dagat komplikado apan kini adunay kalambigitan sa matag usa. Ang mga isda magbalhin-balhin o walay permanente nga pinoy-anan gikan sa itlog pa kini ngadto sa ilang pagkahamtong. Maglangoy kini sila nga gainusara o magkagrupo o ang ginatawag nga school of fish. Ug ang dagat usa ka halapad nga highway system sa ilang panaw. Sa mga kabakhawan, kalusayan ug kagasangan nagapangitlog ang kadaghanan sa mga isda. Ug nagsilbi usab kini nga nursery areas alang sa mga bagong itlog hangtod ni sila motubo ug mobalhin sa ubang bahin sa dagat sama sa kagasangan. Nahimutang kini sila sa municipal waters. Kini mao ang 15 ka kilometros nga tubig dagat gikan sa baybayon sa munisipyo ug kapuluan. Nalatid sa Fisheries Code of 1998 nga gidili ang komersyal nga pagpangisda sulod sa municipal waters. Ang gagmay nga mangingisda lamang ang gitugutan nga makapangisda dinhi gamit ang mga passive gears sama sa mga pukot, kubo ug sapyaw. Unsay mahitabo kung tugutan nato ang iligal nga matang sa pagpangisda sa municipal waters? Maguba ang mga puy-anan ug nursery area sa mga isda. Mawad-an usab og higayon ang mga isda nga motubo ug mangitlog aron sa pagpadaghan niini sa atong kadagatan. Ug aduna na lang jutay nga mga isda nga mamahimong makuha. Ingon man usab ang uban pang mga organismo nga nakadepende sa isda, maapektuhan usab kini. Ngano, tungod kay ang dagat usa ka dako nga ekosistema nga nagdugtong sa kinabuhi sa matag usa. Ang tibuok nga teritoryo nga kadagatan sa Pilipinas nabahin sa mga utlanan diin ang mga isda ug uban pang nilalang sa dagat nagapangitlog, nabuhi ug nagpuyo. Ang pagkabahin-bahin niini gitawag na Fisheries Management Areas kun FMAs. Ang mga utlanan nahisubay sumala sa ecosystem boundaries diin ang mga isda ug uban pang lamang dagat konektado sa ilang pagpangitlog ug pagpuyo sa palibot niini. Dili sakop sa political boundaries ang FMAs. Ang mga isda ug uban pang mga nilalang sa dagat mahimong makalangoy ug munalin sa mga kasikbit nga munisipyo, rehiyon o bisan sa laing-laing mga FMAs. Ang FMA nakabase sa kalambigitan sa pagdumala, kahimsog sa ecosystem ug socio-economics nga ang bugtong nga katuyuan aron epektibo nga madumala ang limitado nga tinubdan sa atong mga isda. Ang matag FMA adunay management body nga maghimo og plano ug pamaagi alang niini. Ang management body naglangkob sa mga mosunod nga nagkalain-laing sektor, lokal nga panggamhanan, mga regional nga opisina sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mga representante sa municipal nga mangingisda, komersyal nga mangingisda ug aquaculture, mga representante sa industriya nga nagaproseso, mga negosyante ug mga kapunungan sa merkado, mga akademiko, mga lumad kung diin anaa, non-government organizations, ug uban pang ahensya sa gobyerno. Protected Area Management Board Chair sa mga lugar nga adunay protected area. Ang FMA pinasikat sa siyensya, uban sa tabang ug tambag sa Scientific Advisory Group nga naglangkob sa mga siyentista, tigduki-duki ug mga technical nga representante nga maoy maghatag sa mga reference points ug harvest control rules and measures. Ang reference points mao ang mga piho nga mga timailhan nga naglarawan sa lebel sa pagpahimulos, kondisyon sa pangisdaanan o biolohikal nga mga kinaiya, ingon nga mga sukaranan alang sa mga patakaran nga ipatuman. Adunay gigamit katulo ka lebel niini. Ang target reference point mao ang lebel nga gitinguha nga makabot ug mapadayon. Kini nagapakita nga ang pangisdaanan gigamit sa husto nga pamaagi. Ang trigger reference point mao ang lebel nga kinahanglan mangisda o managat nga adunay pag-amping aron dili mahurot ang namiligro na mga stock sa isda ug ang limit reference point mao ang lebel nga kinahanglan likayan tungod kay kini nagapakita nga namiligro na ang pangisdaanan ug mahimong maabot ang pagkahurot niini o ang gitawag nga overexploitation. Ang harvest control rules mao ang mga piho nga mga lakang aron sa pagsiguro nga makabot ang target reference point ug aron usab malikayan ang limit reference point. Mahimo kini nga makabot pinaagi sa harvest control measures
sama sa no-take zones sa marine protected areas, paglimita sa gidaghanon sa puha o catch limit, pagdili sa mga panagatan nga gamiton sa pagdakop og isda o gear restriction, pagdili sa pagpangisda sa partikular nga panahon o close season, ug ang pagpatuman sa balaod nga nagdili sa mga commercial fishers nga mangisda sulod sa municipal waters. Tungod sa FMA, adunay labi ka maayo nga relasyon sa mga patakaran sa nasyonal ug sa lokal nga panggamhanan, uban sa nagkahiusang pagtinabangay sa mga sektor sa mangingisda, siyentista, industriya sa pagpangisda ug lokal nga gobyerno ang pagdumala sa sikbit nga kadagatan ingon nga usa ka dakong ekosistema. Isulong ug suportahan nato ang fisheries management areas, isip usa ka epektibong paagi aron mapanalipdan ang kahimsog sa kadagatan ug sa kaayuhan sa matag lungsoranong Pilipino. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha ang facebook.com/oceana.ph. Ingon man ang uban pa namong mga social media accounts, apil na usab ang DAB for Caraga Facebook page.